O Ginoo, kang ako magagapit. Gisulay upisakit. Dali kamo magsadya kita sa Ginoo. Maninggit kita sa kalipay sa Dios ngatong manluluwas. Upan sa mga salmo, maninggit kita sa kalipay nganha kaniya. Kay Diyos nga dako ang Ginoo, Hari nga dako'y babaw sa tanang mga Diyos. Naa sa iyang kamutang kautlanan sa yuta, ukang mga kaitasan sa kabukiran iyaman. Iyang dagatang siya gayo'y mibuhat kaniya, ukang kamatan gitugot sa iyang mga kamot. Dali kamo atong simbahon ug manghapag kita.
Umingon ko, kanuna silang naisalak sa kasing-kasing. Wa maginasa ko mga dalan.
Nang harong ng mga hari sa yuta, ugang mga puluhan nagtungan sa paghuhog, batok sa Ginoo, ug batok sa iyang Kristo. Nagharong ang mga hari sa yuta, ug ang mga puluhan nagtungan sa paghuhog, batok sa Ginoo, ug batok sa iyang Kristo. Nganong nagahubang kanasuran, ugang katawan nagpalandog mga tawa. Nang harong ng mga hari sa yuta, ug mga puluhan nagdungan sa paghuhog, batok sa Ginoo, batok sa iyang Kristo. Lugtiyo nato ang ilang mga talikala, ug ibalibag talayo ka nato ang ilang lukon. Ang nagpuyusaw sa kalangitan nang yamit kanila, ug ang ginunangan talita kanila. Nagsulti kanila diya sa iyang kasukon, ug diya sa iyang kaput nagpaukiyap kanila. Ako hinuluwag ipabarong niyang hari, ibabaw sa santos nga bukid magsasangyaw sa iyang gibutan. Ang ginumingon ka nako ang ako ikaw, karong adlaw agian ako ikaw. Pangayo gihatag ko ang mga nasud nga imong kabilin, panagiyahin kini hangtod sa kautlanan sa yuta. Harian mo sila diya sa barang aputaw, daw sundang mamimikpik pusgayon mo sila. Ug karon mga hari sa taninyo, ug papantun kamo na naghukom sa yuta. Alagari ang Ginoo diya sa kahadlok, nagapurog pagsadiya kamungan hakaniya.
Di katunian kapantunan kay tingaling masuko ang Ginoo. Ug malaglag kamo gikan sa dalang karon. Kung sa kalit mo sila ubang iyang kasuko, ulahan ang tanang na nagsalig diha kaniya. Maya sa mahanog sana ug sa Espiritu Santo, mayon sa sirugan karon ug sa gihapon, sa katuigan nga tanan. Amen. Nang harong ang mga hari sa yuta, ug ang mga punuan nagdungan sa paghubog, batok sa Ginoo, ug batok sa iyang Kristo. Bahin-bahin nila ang mga saput ko, ug ang akong biste ilang diripan. Ibahin-bahin nila ang mga saput ko, ug ang akong biste ilang diripan. O Diyos ko, lingia ako nganong gibiyaan mo ako. Layo sa pagluwas mo ang mga pulong sa kasalanan ko. Diyos ko, nagtuawan ako maadlaw ug way mamati. Magabi ug ingani sa akong kabuan. Apan ikaw dinaig sa Israel, nagpuyo diha sa santos nga dapi. Milaong kanimo ang among mga amahan, milaong sila ug ikaw miluwas kanila. Dinha kanimo milaong sila, ug wa sila maulam. Ako hinunua ulod ug dili tawo, dinamay sa katawhan ug sinalikway sa lungsod. Ang tanang nagtan-aw kanako, nangyamid kanako. Nagbugal-bugal sa pagsulti, nagyango-yango sa ulo. Milaong siya sa Ginoo nga sakgawon niini,
nga muluwas kaniya kay nahigugma kaniya. Ikaw ang mipagula ka na kugikan sa tiyahan. Ang kalauman ko gikan sa dughan sa akong inahan. Gitugyan ako nimo gikan sa pagkatawo. Gikan sa tiyan sa inahan, Diyos ko na ikaw. Ayaw palayo kay duol na ang kasakit. Ugway laing makatabang kanako. Gilibutan ko daghang nating nga baka. Tambok nga mga turo nagapiit kanako. Ilang gibuka ang ilang baba. Daw liyon nagsubad ug nagmuo. Ingog tubig gibubuo karon. Ug nagkatibulaag ang tanan kong kabukugan. Ang akong kasing-kasing ingon ug talo, nga nagkatunaw suod sa tiyan. Mitos kigaw ko ng akong kusog, ug ang akong dila mipilit sa akong lingagnan. Ug ngadto sa lapok sa kamatayon, itaral mo ako. Kay gilibutan ko daghang iro, kipiit sa nagbuhat ug dautan. Gilagbasa nila ang akong kamot ug tiil. Giihap nila ang tanan kong kabukugan. Apan sila nagasudong lamang ug nagatutukan ako. Gibahin-bahin nila ang mga sapot ko, ug ang akong biste ilang giripahan. Ginoo, ayaw ipalayo ang imong panaban, at man na ang paglaban kanako. Sa gawagikan sa hinagiban ng akong kalag, ugikan sa mga iruluwa sa ang akong kinabuhi. Luwas ako gikan sa baba sa liyon, gikan sa sungay sa bakang ihaas iiway king kabus. Himaya sa amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, sa katuigan nga tanan. Amen. Gibahin-bahin nila ang mga sapot ko, ug ang
pagsilaon ug ayaw usab ko kasab idiha sa imong kaligud-gud. Kayang imong mga udyong gitaroy ka na ako ug maghahilini ka nako ang imong kamot. Walay maayo sa akong unod tungod sa nagharong mong kaligud-gud. Way kalinaw sa akong kabutugan tungod sa akong kasalanan. Kayang akong kadautan nagtamak sa akong ulo. Ingon og dakong karga nagabugat sila kanako. Nangadunot ug nangalata ang kasamdan sa akong kabuuan. Alaon ug masulubon sa akong paglakad. Nayugot ako ug nahiubos gayon. Mituwaw ako gikag-aguo sa akong kasing-kasing. Ginoo, sa atubangan mo ang tanan kong pangandun ug ang akong aguo kanimo wa matago. Nagumpok-umpok ang akong kasing-kasing wa nakoy kusog. Hawa na sa kahayag kining mga mata. Mga higala ko o kasilingan na nagbarong at bangka na ako. Ang mga suod ko kaniadto na nagbarong sa layo. Nakigbisog ang naghinam-hinam sa akong kalang ug naniuha ka nakog dautan. Nanultig kakawangan naglaraw og limbong. Ako hinuon daw bungol wa mamati ug igong amaw wa magbukas sa akong bapa. Kay gilauman ko ikaw Ginoo ako paminawon mo ug dili magpalabi kalipay ang mga kaaway ko. Samtang nagdudalin as ang akong mga tiil, sila nanultid akong butang bato kanako. Kay nahimong andam ako sa lapdos ug ang kasakit kanunay niya sa akong atubangan. Sa pagkaamgo ko sa akong kadautan o sa pagpalandong ko sa akong sala. Apan ang mga kaaway ko buhi ug baskog labaw kanako ug napilo-pilo ang nagdumot kanako. Ang tibalos ug dautan sa mga maayo nang libak kanako. Kay nagsulod man ako sa maayo.
Ayaw ko biyai Ginoong Diyos, ayaw pagpahilayo ka nako. Dali sa pagtabang Ginoo kong manluluwas. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingin sa sinugdan karon ug sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Nakipiso ang naghinang sa akong kanan, ug nahingong hakanako dautan. Anak pagatalingong sa kuginamon. Sa akong kalimaw ikaw nalunggan. Unang pagbasa sa sulat ngadto sa Hebreo. Apan miabot na si Kristo ingon og pangulong pari sa maayong butang nga ania na dinhi. Mas halangdon og mas hingpit ang tulda nga iyang gialagaran. Kay dili kini binuhat sa mga tao, sa ato pa dili tipik niining kalibutana. Sa pag-adto ni Kristo sa tulda ug pagsulod ngadto sa labing balaan nga dapit, sa makausa ug alang sa tanan, wala siya magdalaghalad nga dugo sa mga kanding ug nating baka, kundili gidala niya ang iyang kaugalingong dugo ug nakakabot alang kanato sa kaluwasan nga walay katapusan. Ang dugo sa mga kanding ug turong baka ug ang mga abo sa sinunog nga nating baka isablig ngadto sa mga tao nga dili hinlo sumala sa seremonyas. Ug naghinlo kanila pinaagi sa paghugas sa kahugawan nila sumala sa seremonyas. Ug tungod niini pagkadako padiay ug mahimo sa dugo ni Kristo, kinsa mihalad sa iyang kaugalingon, ingog hingpit nga halad ngadto sa Dios, sa paghinlo sa atong mga konsensya, sa mga buhat nga walay kapuslanan, aron mag-alagad na kita sa buhing Dios. Tungod niini, si Kristo naghimo og usa ka bag-ong kasabutan, aron nga kadtong gitawag sa Dios makadawat na sa walay katapusang kabilin nga gisaad kanila. Nahimo kini human namatay ang mutubos sa mga tao gikan sa mga sala nga nahimo nila, samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Diin gani adunay testamento, kinahanglang matuod gayud nga namatay ang naghimo niini. Kay walay kapuslanan ang testamento, samtang buhi pa ang naghimo niini. Mapuslanon lamang kini inig kamatay sa naghimo. Hinungdan nga bisan ang unang kasabutan may gibug-aton lamang pinaagi sa pag-ula og dugo. Human basahi ni Moises ang katawhan sa tanang mga sugo sa balaod, mikuha siya og dugo sa mga kanding og nating baka
uban ug tubig. Ug gisabligan niya ang libro sa balaod ug ang tanang mga tao ginamit ang isupo ug dilana nga iskarlata. Miingon siya, mao kini ang dugo nga nagtimaan sa kasabutan nga gisugo sa Dios nga inyong pagatumanon. Sa samang paagi, gisabligan ni Moises og dugo ang tulda ug ang tanang butang nga gigamit sa pagsimba. Sumala sa balaod, halos ang tanang butang gihinluan pinaagi sa dugo ug walay sala nga gipasaylo gawas kun giulaan kining dugo. Kining mga butanga nga mga hulad lamang ni adtong atua sa langit. Kinahanglan hinluan ni ining paagiha. Apan ang langitnong mga butang nagkinahanglan og mas maayo pang mga halad kay wala mosulod si Kristo sa balaang dapit nga ginamagtao og hulad lamang sa matuod nga balaang dapit. Misulod siya sa langit diin nangatubang siya karon sa Dios alang og tungod kanato. Ang pangulong pari sa mga Hudeyo mosulod ngadto sa balaang dapit matag tuig. Dala ang dugo nga dili iyang kaugalingon. Apan si Kristo misulod aron paghalad sa iyang kaugalingon, dili sa makadaghan. Sa ingon nga paantuson unta siyag makadaghan, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hinunua sa naghinapos ng tanang panahon, nagpakita siya karon og sa makausa lamang, aron pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Sama nga maoy nahisulat nga mamatay ang matagtaw sa makausa, ug tapos ni ana pagahukman. Si Kristo usab gihalad sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa katawhan. Sa ikaduhang higayon, mopakita siya dili sa pagwagtang sa kasalanan, kundili pagluwas kanila nga mainiton nagapaabot kaniya.
Ikaduhang pagbasa gikan sa Katesismo ni San Juan Crisostomo, Obispo. Kung buot kitang makasabot sa dugo ni Kristo, kinahanglan mo balik kita sa karaang sugilanon sa pasiunan niini didto sa Ehipto. Misugot si Moises nga isakripisyo ang karnero nga way mansa o gibisbis ang iyang dugo sa pultahan. Kung pangutan-on ta si Moises sa gipasabot niini, unsaon pagkaluwas sa tawo nga adunay kalag, pinaagi sa dugo sa mananap nga walay kalag. Mutubag si Moises nga ang gahong sa pagluwas wala sa dugo sa mananap, anaa sa dugo sa Ginoo. Kadto hulagway lamang niini. Niadtong panahona, sa pagkakita sa anghel sa kamatayon sa dugo sa pultahan, wala siya mangahas pagduol. Og ilabi na gayud kaha, nga dili mo duol ang yawa, inig kakita niya sa matuod nga dugo, diha sa bakba sa mamagtotoo. Ang maong bakba, nga giisip natong mga ganghaan sa templo ni Kristo. Kung buot ka pang mupamatuod sa gahom niining bililhon nga dugo, hinumdumi kundiin kinigikan. Giunsa niya pagbuhagay gikan sa kilid sa atong magtutudlo didto sa krus. Gisugid man sa Ebanghelyo nga sa namatay na si Kristo apan nagbitay pa sa krus, dihay sundalo nga miduslak sa iyang kilid, og diha-diha mibuhagay ang tubig ug dugo. Kadtong tubig naghulagway sa bunyag, ug ang dugo sa santos nga Eucharistia. Giduslak og sundalo ang kilid sa Ginoo. Gibangagan niya ang parel sa balaang templo, ug hipalgan ko ang bahandi nga ako na karon. Mausab ang nahitabo sa naasoy karnero. Ang Mahudiyo miihaw ni atong biktima sa sakripisyo, ug ako ang naluwas. Ug gikan sa iyang kilid mibuhagay ang tubig ug dugo. Minahal ko, dili unta magmakulang ang imong pamalandong kabahin niining misteryoha. Kay aduna pay tinago nga kahulugan nga ning tungora buot nako nga ipadayag. Sa ako nang giingon, ang tubig ug dugo hulagway sa bunyag ug sa Eucharistia. Gikan ning duha ka sakramento nahimugso ang Santa Iglesia gikan sa bunyag tungod sa tubig nga makalinis nga nagdala og bag-ong pagkatao ug kabag-uhan diha sa Espiritu Santo ug gikan sa santos nga Eucharistia. Ug tungod kay mga timailhan sa bunyag ug sa Eucharistia nang gawas man gikan sa iyang kilid, makaingon kita ang gimugna ni Kristo ang Santa Iglesia gikan sa iyang mismong kilid. Sama nga sa Eva, gimugna sa Dios gikan sa kilid ni Adan. Gibutyag kini ni Moises sa iyang pagsugilon nga ang unang tao na aghat sa pag-ingon. Bukog gikan sa akong kabukugan, ug unod gikan sa akong kaunuran. Ang Dios mikuha og gusok sa kilid ni Adan aron paghimo sa babayi. Si Kristo mihatag kanato sa dugo ug tubig gikan sa iyang kilid aron pagtukod sa simbahan. Gikuha sa Dios ang gusok samtang natulog si Adan, sama nga gihatag kanato ang dugo ug tubig sa dihang si Kristo patay na. Nasabtan mo na ba giunsa ni Kristo paghiusa ang iyang asawa, ang simbahan sa iyang kaugalingon ug unsang matang sa pagkaon ang gihatag niya aron kita mabuhi. Ang inahan nagpabuhi sa anak
ginamit ang kaugalingon niyang dugo o gatas. Kita usab, nahimugso o naalimahan gumikan sa dugo ni Kristo. Kita nga nagmugna diha sa pag-ula niya sa iyang dugo. Dugo sa kordero, naway buhay kasalanan. Pinaginiya, kitang tanan, makahimo na pagduo sa Amahan. Dugo sa kordero, dili pinaagig bulawan kita itus bus kan kinsang bili mukunhud apan pinaagig sa dugo ni Kristo kansang biliway sukod. Dugo sa kordero, Walo paling kawaso sa Diyos ang iyong bugtunganan. Pinunuan iyong gitugyan alang sa kaluwasan na tungtanan. Sa kaluwasan
kong sala, Ginoo tanga, tungod sa kaluoy mo'y sama, naghasol ka nako ang mga dautan, nga nabuhat ko sa imong atubangan. Diha sa sala, ako gipanamkon, ug gipakataw sa sala ulipon. Ang imong hukom makiangayon gayon, ang kadautan ko dili ko ikalimot. Kamon mo nga magmatinod ano, ang kasing-kasing ko nga dautan, ug maputi sama sa niebe, kay gihugasan mo man.
mga katuigan himuwa siya nila ug sa imong pagkasuko hinumdumi ang kaluoy. Ang Diyos mo abot gikan sa habagatan ug ang balaan gikan sa bukid paran. Gitabunan ang langit sa iyang himaya ug puno sa iyang pagdaig ang yuta. Nagasidlak sa kahayag, may sungay ang iyang kamot. Di nagtago ang iyang kalibot. Ikaw igula alang sa kaluwasan sa imong lungsod. Luwas sa sila, pinaagi sa imong Kristo. Ginibat mo ang Pangulo sa dili makidiyos. Gihubuan mo ang iyang sukaranan hangtod sa liyon. Ako nga namati ilabihang kalisang ug nanguro. Papahulay ako sa adlaw sa kayugtanan, paadtua sa lungsod nga tiunan. Ang Ginoo muhimo sa akong tiil nga daw sa mga lasa. Mananaog ako nga nag-aawit niining salmo. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa katuigan nga tanan. Amen. Si Jesu Kristo mipakita sa iyang gugma, alang ka nato, umipaling ka
siya nagpadala sa iyang pulong sa yuta. Ang tuloy na midagan ang iyang pulong. Siya naghatag og niebe sa maudayanan. Nagsabwag og yamok dagon. Iyang gilabog ang yelo daw tinipik na pan. Ato mga ilan natutugin sa disalamutan. Ipagulan niya ang iyang pulong na nagatunang karilan. Ipahayag niya ang hangin, nagdahang katubigan. Siya nagmantala sa iyang pulong ang ako. Sa paghukom niya sa Israel, wa siya magbuhat og ingon sa nasod. Ug wa nagpahayag kanila sa iyang hukom. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinagdan, karon ug sa gihapon, sa katuig nga ang imong dusa mong gisimba, ang imong pagkabanal, among gihimaya, tungod niyang kahapon, nisulod sa kalibutan, ang kalipan. Pagbasa gikan ni Propeta Isayas. Ang Ginoo miingon, mulampos gayud ang akong alagad, magamhanan siya ug pasidunggan pag-ayo. Daghan ang matingala kaniya, kay naguba man pag-ayo ang iyang panagway, ug dili na kini hitsurag tao. Matingala usab ang daghang mga nasod, ug sa iyang atubangan ang mga hari magkahilom. Tungod kay ilang makita ang wala pa nila hibalitai, ug masabta nila ang wala pa nila madungog.
nga makigsalo kaninyo sa dili pa ako paan tuso. Dayon ta ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Kay ang iyang katawan may kagawasan na karon, giisa niyang usa ka manluluwas kaliwat ni David nga iyang sulugoon. Mao kini iyang saad sa dugayng panahon. Pagpalingkawas kanunay sa iyang mga ulipon, ahang buutan way kahadlukan, kay matuod nga mga anak sa balaan nga Abraham. Kung ikaw makapagtawgong propeta sa labi halangdon, ikaw magalakat una kaniya pagsangyaw nga umaabot na siya. Ani anang kabuntagon sa iyang kaluoy, ngamo silang umubanwa kahanatong tanan nga nagpuyo di naguman sa kamatayon. Iyang lamdagan ang atong dalan, aron kita maglakad nga malinawon. Dayon ta ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Lugay na kung nangandoy, na makigsalo kaninyo sa dili pa ako paantos so. Alang kanato ang manunubos namatay, gilubong ug nabanhaw. Uban sa tim-us nga paigugma, simbahon ta siya ug atong ampuan sa pagingon. Ginoo, kaluyi kami.
Ginoo, kaloy kami. Kristong magtutudlo, pinaagi sa kamatayon mo diha sa krus. Nagmasinugtanon ka hangtod sa kamatayon. Tudloi kami pagsunod sa kabubuton sa Amahan diha sa tanang butang. Ginoo, kaloy kami. Kristo among kinabuhi, gilumpag mo ang gahom sa kamatayon, pinaagi sa kamatayon mo diha sa cross. Himua nga kami mamatay uban kanimo, aron mabanhaw kami uban kanimo sa himayang dayon. Ginoo, kaloy kami. Kristo among hari, nahimo kang sinalikway og ubos sa pakay sa tao, tungod kanamo. Tudloi kami sa pagpaubos nga maoy nakaluwas sa kalibutan. Ginoo, kaloy kami. Kristo among kaluwasan, nagpakamatay ka tungod sa gugma alang kanamo. Tudloi kami pagpakita sa imong gugma alang sa among isig katawo. Kristo among manluluwas, diha sa krus, gigakos mo ang tibuok panahon og kalibutan. Hiusaha ang tanang nagkatibulaag nga anak sa Dios ngadto sa imong gingharian. Ginoo, kaloy kami. O Ginoo, tagda kining imong banay, kay alang kaniya ang gibodian nga Hesus Kristo, wala magduha-duha pagtugyan sa iyang kaugalingon, sa kamot sa iyang mga kaaway, o pagsagubang sa mga pag-antos sa krus. Siya nagpuyo ug naghari uban kanimo, o sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Ang Ginoo manala kaninyo, malayan kaninyo, Diyos, makagahom sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Dayon ta ang Ginoo. Salamat sa Diyos. So, magpadayon ang atong pagpangumpisal karon, kaya wala pa pagumpisal alas 9, magsugod dinhi.
ay mga pari nga magpagkumpisal o niya. Magsugod po diha mga alas 10 tingali o alas 11 ba. Ang buhing kalbaryo diha sa gawas sa simbahan. Unya pagka alas 12 sugdan pod ang City Palabras nga manukad dito sa Cathedral. So, makita na ninyo sa My TV. So suway na to kung atong makonect din niya pagka alas 3 magsugod to sa atong Veneration of the Cross ini sa simbahan. Sige. Pangumpisal niya buhing kalbaryo dito niya City Palabras. Salamat. Pastor, ito ka dito.